Hello guys, and they vlogs ni. What's up guys? Don't forget to subscribe my YouTube channel, like and share. Thank you. For today's video guys, it's a reading book. English reading book. Arad ay na. Unsa na? About. Di ba kani akong giingon kani siya okay. Kani kana kay out. About. Nga kani. After. Shoes. Isa ra ilitukon anak kana basta magdubli. Sige. Again. Kani mahimo ng o. Sige. Always. And. Kani pod usa ra ilitukon nya silent ang e. Sige. Because. Ay, kinag-practice ang noon. Kuan, lagi gahi kayo. Sige. Anak pa mga na. Sige. Biggie. Isa ra ilitukon kung nagdubli, isa ra gihapoy litukon. Sige. Bin. Before. Silent T. Boat. Boat. Cream. Kani siya Kim. Yeah, how about this one? Parehara man na sila oh. Sound, pagbasa. Kiri. Very good. Kana. Kani siya Kim, how about this Kam. one? Very good. Oh. Cold. Isa ra litukon. Dose. Kana. Silent. Dan. Very good. Kana siya dan. Yeah, how about this one? Parehara man sila. Yeah, oh. Down. Very good. Sige, how about this one? Eat. Very good. How about this one? Everything. Everything very good. Kani siya mahimong i-apple. Silent D. Fun. Fine. Fine. Kana. Kani siya fine. How about this one? Silent D. Like about. Found. Found. Kana. How about this one? Kana. Four. Four. Very good. But this one? Silent. Basta makakita ka glass ang D. Silent lang na. Nimo no. Basta mga ingana no. Found. Kana. Saan eh? Kani? In. Yaw siya pagbasa. Fe. Saan pagbasa? Okay. Free. Friend. Frame. Kana. Kana. Ghost. Kana. Ghost na siya. Yeah, how about this one? Kabaw man ka ana no. Kabaw man ka ana. Sige, sa pagbasa. Ang kana siya kung i-apple diha ang nya i man na nakabutang sa pagbasa. Ay man na. Go. Going.
Sige, dire. Yeah, gamay ra. Sige. Sige, paspasin. Ang isa sa mga bagay Dito. na Balik ka. nababago sa komunidad ay ang pangalan nito. Diretso ni siya. Nito may mga pamayanan Di, pagsik, o paspas diretso. komunidad Pagsik. na ang pangalan ay nananatili. May ilan naman nasa Sige. pagdaan ng panahon. Diretso. Sige, go. Very good. Sige. Sige, ito na outro mo. Sige. Ay nagkaroon ng iba't ibang pangalan ang mga mahahalagang pangyayari sa Guys. kasaysayan ang nagiging dahilan upang baguhin ang pangalan ng isang barangay, Sige. bayan, Dari. syudad, Ciudad. o lalawigan. Oh. Okay. Okay, paspas diretso bagsik. Okay. Ang bagong pangalan ay maaaring Kuha sa dito bulpin ka nahulog. Hulog lang ka ang bulpin. asa? Kuha ang bulpin hulog. Sa? Ito sa gawas. Hulog mo paga. Hulog. Ale. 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 Ayaw ihulog. Sige. Sige. Basta ta. Ang bagong pangalan ay maaaring Dili. Magbasa kay kana ran duha imong unahon. Sige. Ya isumpay day na. Isumpay day yun na. Ango. Sige. hango Ha? Hango. sa mga Okay. sumusunod Okay. pangalan Pero ani, unahon jud na nimo basa ang pa nya isulod din ang nga. Okay? Okay. pangalan ng mga taong kilala umay nagawang mabuti para sa mga tao, Very good. mga bayani sa tigihog sa bata. Thank you. Sige. Sige. Santong
malaki. Patrol. Patron Patron. Okay. ng lugar. Okay. Kilalang bagay. Saan eh? Bagay. Kilalang bagay. Kilalang bagay na makikita sa komunidad. May mga prosesong Ay ka, unahon jud ni, unahon. Don't forget jud na unahon jud ng duha sa pinagdaraan nan upang mapalitan ang Ay gikaw unaha gid ng kuan, una. pangalan ng isang komunidad. Very good. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye. I love you all. Thank you for watching. Ay, balik ito. Ay, balik ito.